Ang Ginoo, mga igsuon, moabot gyud sa atong kinabuhi. Og kanang iyang pag-abot, mao na ang atong kamatayon. Lingiyay mong tupad na sige kag pangandam sa pag-abot. Sige. Kay kita ra ba magsige tag pangandam sa umaabot, pero di ta mongandam sa moabot? Ang kanabang sige tag pangandam ba sa future nato, mao nang magtigom tag kwarta karon, ang tanan natong pangandoy para sa kaugmaon. Unsa nalay kaugmaon sa akong mga anak? Unsa nalay ka akong kaugmaon? Unsa nalay kaugmaon sa akong bana, sa akong mama, uban pa diha? Sige tag pangandam ana, may kita mo kwenta ana, mao ni akong buhaton, mag-savings ko, magpalit ko sa pa na diha, insurance, mga college plan, scholarship para sa akong anak, para ni siyang kaugmaon, mo abroad ko para ni siyang kaugmaon. Pero menos kayo moingon, "Buhaton ko ni para ni inig-abot ni Kristo." No? Unsa man? Bisan kaning pagsimba usahay, magsige ta ingon, "Musimba ko kay aron tagaan ko grasyas Ginoo. Musimba ko aron maayo ko sa akong sakit. Musimba ko para magkauli mi sa akong silingan. Musimba ko para mausab ning batasan sa akong anak o batasan sa akong bana or sa akong ugangan." Pero di gyud moingon, "Musimba ko para nis pag-abot ni Kristo." Okay, lingiyay mong tupad. Ing na muabot lagi siya. Ing na ba? Ing na muabot ra lagi siya. Mao na, buhato nato ang tanan para pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo. Og dunay duha nga magpaabot, na ay danghag, na ay maalamon. Usahay magbalibali ta. Balibali ba diha sa kwan? Unsa nang balibali ka ng barangay ba na dili, no? Sityo, no? Sityo balibali. Wa man ko ka suhito kay diri sa kuan. Mao na usahay maalamon ta, usahay danghag. No? Gilain na sang lingi si mong tupad ing na danghag ka. Danghag. Unsa may kinaiyas mga danghag? Nagpaabot sila, pero danghag. Wa magdag reserba para sa ilang suga. Ang suga, mao na siya ang atong pagtuo. Faith. Ang ato diang faith, dili na pwede nga mo stand alone. Kinahanglan gyud na siya lana. Unsa may lanas pagtuo? Ang ubang mga virtues, labi na gid nang gitawag og prudence, wisdom. Oh. Kinahanglan gamiton sa na nato. Dili kay magsige lang jud kag pagtuo ra gyud, pagtuo ra gyud. Gamiti sa laing virtues, i-support ba, i-support. Nga si uban magsige ra gyud simba, sige ra gyud rosaryo, nya kusmod kay gnawong. Wa mag-practice og humility, wa mag-practice og charity. Nasa magsigig simba, portig yung kugihana mo simba, pero di gyud mo palit og slot. Di gyud mo palit og raffle ticket. I-criticize pa ang fundraising sa pari nga nagmisa. Sige, baligyan slot, eh, sige, baligyan raffle ticket. O, upag gyud na siya matagbaw dito pa man na San Vicente. So, una karon karon sige pa magyapon dire. Anaon pa, nya sige simba. Mao na di ta pwedeng mo practice og usa lang ka virtue nya mo focus ka diha nga di nimo i-apil ang uban pagda-a sila sa imong pag-practice. Mao na makapamalandong gyud ka. Sa man ni kuluran ko ni akong buhok, dili. Ana. Unsa man ni? Makaandam ni nako sa pag-abot ni Kristo? Kinahanglanon ba gid ni? O akong papintalan ang simbahan? Pinaagi aning akong gamayng tampo, ipalit ko na lang nig slot para mahuman ang among bell tower, ang among CR. Ano? Unsa man ka inyong paminaw? Ah, di mo to. Moingon ka, kinahanglan ba gyud ko ako gining yaw-yawan ang akong anak tungod kay tapulan? Kining akong pagyaw-yaw niya, kining akong pagkasaba niya, maka paandam ka ni nako inig abot sa Ginoo, o ang pagpasaylo ba ka niya, ang paghigugma o ang pagdawat niya as he is? Ano ba? Gamita ang ubang virtues. Unsa man gyud, makigbungol gyud ko aning kabit sa akong bana? Makapaandam ka ni nako sa akong pagpaabot sa moabot nga Ginoo sa akong kinabuhi? O praktiso nako ang giingon ni Kristo, "Pasayloa lag kapitoan kapito, higugmaa ang imong kaaway"? Di ba? Gamita ang ubang virtues. Mao to ang gigamit sa mga maalamon, nagdaha sila og extra nga lana. Kay haron inig kaaksyon nagkapaong sa ilang suga, dugangan nilag lana. Kana bang inig abot na sa mga pagsulay ba? Kana bitang unexpected. Tawag nito untoward incidents. No? Magtan-aw bitaw ko karon sa atong mga government officials, ang ratol kayo ba, kanang murag stress kay silang mga naong hasta ilang sinultihan kani yung gasigig kontra sa vice presidente. Ano bang naningkamot gyud sila nga ma-impeach, maningkamot gyud sila nga mabutangag bati, maningkamot gyud sila nga kuan, bisag kinsa nila ilang gipamunlot diha nga mga witnesses sa impeachment. Nya di gyud sila maghisgot kabahin sa flood control, kadtong mga scam, mga 3 trillion trillion. Di gyud sila maghisgot ana. Pero ginganlan na nila estupido ang ubang mga witness, ginganlan na nila tanga-tangahan. Bisan pag insulto na kaayo, wa na sila tahod sa dignidad sa usa ka witness. Wa na sila tahod sa dignidad sa ilang pagka-senator judge or sa ilang pagka-prosecutor, sa ilang pagka-lawyer. Di na sila mutahod sa standard nila isip mga judges. Mugamit na sila sa violations para lang yun pagdaot sa vice presidente nga ilang gustong i-impeach. Nag-anam na gid hinuon sila kabati. Oh. At tanawa ang vice presidente, ang iyang naong bisag asa siya maglakaw-lakaw. Wa gyud stress. Di ba? Abot ka, o wa ba ka na siya ma-stress? Pero mailhan na nimo sa naong. Ang linglian ng naong sa imong tupad. Tanawa. Mailhan na nimo eh. Bisan pag naa na siya mga pintal-pintal sa naon, mailhan gina nimo. Labi na gyud og magkatinutukay mo sa mata. Ana, oh. Kami nagka eyes to eyes man gyud miya ng VP Sara diha sa may istaka na integrated, nagka shake hands mi. Ako jung gitan-aw yang mata, uy, gipahimuslan akong tan-aw kay basig sa sunod di na ko kita siyang mata. Akong gitan-aw kung unsay mensahe sa iyang mata, duna bay kasubo, kay the eyes is the window of the heart man gina siya. Bisan pag unsaon nimo, smile, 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 luya ginagnaong imong mata basta ang imong kaguol di adire na stress ka. Nindot jud kay siyag mata tan-awon, kana bang malipayon ang iyang mata, nihaom sa iyang naong. Pero nay uban nato, dagko kay mga eye bags ang atong mga kuan, kanang atong mga leaders, no? Dagko kay eye bags. Unya luya silag naong, no? Kabantay mo, oh, stress. Ngano man? Kay nakafocus ra gid sila sa usa ka butang. Ug unsa man na? Ang gugma sa gahom, gugma sa kwarta. gugma sa ilang dungog. Wa sila magdaog humility, wa sila magdaog pagpaubos nga kanang pagdawat, kanang willingness to give up everything. Wa sila ana magda. Eh, BP Sara, ingon man siya nga, aw, kuhaon ni ninyo tanan, okay ra gyud, pero samtang wa pa ni mako, mo fight sa ko hantod ngadto sa kanal, bloodbath ta, bloodbath. Total, I have nothing to lose. Nahimo na kong vice presidente, nya inyo kontaktakon, ah, okay kayo. Pero di gyud ta mo atrasan, so nagigitabangan ron siya sa tanan. Kana di jud ko ka-imagine ba ang usa ka babae, usa ka inahan, tabangan kag libak daot sa tanan tibuok katawhan nga mga inilang mga leaders, gikan sa presidente hangtod sa barangay kapitan, magpaningkamot nga mudaot nimo. Di ko ka-imagine unsaon paghandol. Kulbaan man ko kanang i-text nga rinako, "Pader, basaha ang comment sa imong wali." "Hala, pader, uy, naagyoy ni comment, pader." Bati kulba magani mo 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 ulpot atong kabuhi. Usa ra na kabuok niya, unsa ra gud taon ni Padersiano ra gud taon ni. Pero di ko ka-imagine i-publish ka diha, nganlan ka og pusit, nganlan kag piatos, nganlan kag sag unsa na lay panghingan. Anha pa gyud sa impeachment nga you should resign. Ana ba? Resign na lang. Basta, pero makamanage pa mag-smile. Mao na ang nindot pagda og laing support sa imong baruganan. Ah, kanang ato dihang kuan, atong Buta Pumiro gahapon, giingnan ko sa atong usa dinhi sa nag-observe, "Pader, wa pa man na matangtang," kay duna man gud unta tay crane nga gi kuan ba nga mo'y moalsa ana mga dagkong mga beams dito ana, columns niya. Ang hangyo sa kuas crane nga putol-putol na lang dahil ipa-expose ang kabilya kay haron gunit screen, putlo na lang na alsahon. Niabot naman nga ris ubos ang ilang pag-expose, wa pa man moabot ang crane. Niingon ang kaning usas mga nag-observe nato diri, "Pader, di ka na matumba hinuon kabilya, gi-expose naman na. Unsa na may strength ana nga to pa mang loads babaw nako, pahunungi usa kay bawa na yan ay support." Bungkag na diyan, lusno na may lagway taong magkuan, okay ra gyud kayo. Unyag naa niya nang trabaho kalit nga nagbigay diha. Oh, naabot gihunungan na ba ka or igagi ba ka na ninyo na malusno, okay ba? Pero moabot lagi ang Ginoo lagi. Moabot, pero tanawang imong support. Ana og mohisgot kog kinabuhi aning ako mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay. Mohisgot ko sa akong papa, si Papa Severo, ang support gyud ato niya kana yung kakugi og pag paubos. Di gyud to mohunong og trabaho. Sige ra gyud tog trabaho niya kana ganing kanang pagrosaryo. Sige gyud na siya rosaryo. Mo na ang iyang baruganan isip bana, isip amahan, lisod kay tarugon. Si mama, anhing mama san Valeriana, animal man kay tos nagbatasan. Sige man tog panglatos, panglatos nya si papa iapil paglatos. Kapila gito na apil og latos si papa, mga bali go ng sangas, bayabas, lawas ni papa. Pero si papa di gyud musokol. Hagdon pang mama, damag-damagan pang mama papa nga pasukmag gid siya, pasukmag. Di gyud musukmag si papa. Hasta ako, nisugod na kog panintal ni papa katong dako-dako nako, mga 7 anyos. Sige magyog latos hangtod 10 anyos, hapit kaduha magyud mi latoson sa kaadlaw. Ani tintal na kong papa, "Eh, pa, may pag-imo ng suklan sa mama." Kay makadungog mo sa kos pipila nako ka mga uyuan. Ingon, "Ikaw ba, mura mo sa noong kag dili laki, patilawar ko nag usa ka kumo ng asawa niyo, hilom ko na." Ana ba? Ah, mo katawa ra mas papa niya mo. Ingon ra, mutubag ra ba ingon, "Wa man ko nang asawa ana para sukmagon." Ana. Nya kami, ako siyang tintalon, ingon, "Ay naingon ang inyong mama ana kay kamo sad magsige man sa mo pabadlong, sige man sa mo siaw-siaw." Ayaw mo pag siya, oh, sunda lang na iyang gisulti. Mahilom ra na, dili ra na manglatos. Oh, inana ba? Kanang yan, nauna hinog kamatay no. Mao tong pagka-paralyze gid niya ba. Gahigda dito sa kama nga wa nay panimuot ba. Unconscious niya si mama dito sa atbang nako. Ako gahilak kung gatan-aw ni papa ay sunang kay kalit lang ka paralyzed, duty in taon ko sa land bank ato niya. Si mama dito sa atbang, nakaana ko sa Ginoo, "Ay, nako Lord, nganong kani may na paralyzed kana, tanggalin ko diya sa atbang." Sa ako bang kana bang kaluoy papa ba, pero mao dito hinungdan nga si mama sad nausab kay si mama man gid mo ni atiman ni papa for almost 6 years. Wa man gid niya biyais papa hangtod na lang sa giyong nasakit siya. Pagkamatay yung papa, si mama mura na sad batasan ni papa. Nang parte na yung buotanan ako, naka-ending daay, naka-ending mo na. Pagkamatay ng mama atong 2011, awa na buotan na kay si mama, natakdang papa ana. Una, si San Agustin, buangon man ni kay siya, ang kabuutan sa ni Santa Monica, kay gidasa ni Santa Monica ang supporting niya pag-antos, ang iya yung pagka mapaubsanon, pagka mapasayloon, gi-practice niya maayo. Asos, nadutlan gyud si Agustin, ay, nahimong santo. Oh, Doctor of the Church pa gyud. Sunang Doctor of the Church. Mahimo ti kang santo pero maglisod kag ka Doctor of the Church, ay mura bag ang ka-bright ba, ang ka-bright ni San Agustin, gibendisyonan og grasyas Ginoo, nahimo siyang maalamon nga matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa karon, ang kaalam sa Dios binuang para sa mga tao nga padung sa impierno. Kay unsa may kaalam o gahom sa Dios? Ang cross. Mo na ang atong cross na agi na diha. Kana mo'y atong support, pinakanindot gyud na nga support para dili ta maluyas atong pagtuo. Kana bang pag-antos og kamatayon sa cross, mao nay tinuod nga gahom nato. Mao na kung duna gani kay pag-antos, ingna dayon, mao na ni ang akong cross, mao na ni ang akong gahom. Tamparuson kas imong bana, tamparuson kas imong asawa mangabit niya, laki ka, bana ka, moingon man ka, bantay ka, patyon, tagi kang animala ka. Ayaw, tan-aw sa cross. Ingna dayon, mao na ni ang akong cross. Duha na gyud kalaki ang nalaki sa akong asawa, pero maging sino ka man, mamahalin kita. Ah, ikaw mo ay perting liguna ni mong pagkabanaha ka eh. Pero masuko gani ka nya bimong kulatahon nimong asawa tungod lang kay nangabit or nakapangabit, patay ka diha. Maiksa gyud ka ngadto sa gawas. Moingon yung Ginoo, "Wa ko kaila nimo." "Ano, wa ka kaila nako, Lord? Sige man kog simba, minister pa gyud ko." Ah, wa naman ka mahigugma sa imong asawa tungod lang kay nangabit nya, pari pa gyud nakabit ana nya, di na ka mosimba, suko na kas pare, wa na, patay ka diya. So nya kana sila, Lord, kana sila ay ayaw na lang na. Basin pa sa diay makonvert na sunod, maparihan na ni San Agustin. Oh, di ba? Sa kanang animal nga pari diya. Oh, okay ka na. Ay, pag ingong animal pari biya na. Sa niya, hasta tong akong pag-umangkon, gikabit masadana. Ay, ayaw na, pasagdailan lagi na. Bisan pa ka ng imong apo, matirahan gyapon na niya. Pero, sige lang. Iya sad nang tulubagon sa Ginoo. Ikaw, ayaw pag nga ang imong pagtuo nga rinako. Tanaw sa cross, pasana ng imong cross, aron dili ka matintal. Ana na siya. Muna, support na nato ang cross. Bulahan mo kamong kamaong mohilak. O nya ron kung ari sad ta sa paghatag, usahay makaingon man ta nga sige na laming hatag aning slot og raffle ticket padersyano, magsige ra man sag himog Pradsik, wa man ni katapusan. Nanahuman ang Adoration Chapel, na nasa na bell tower, magkahuman na nasa CR, human na nasa Walk of Apostles. Nga inighuman na ng Walk of Apostles, ang kanina sa kuno mga lingkuranan. Iya na sa ning ilisan niya. Ikahuman na ning lingkuranan. Na iya na sa kunong tukuron dito luyo na sa kuno. Kato na sa. Kuan nga ighuman ato ang kanina sa simbahan. Napay kumbinto, mamatay na lang ta, sige palit aning raffle ticket. Ayaw. Ang imong support diha, moingon jud ka, kung magsige kog hatag, bubuan sad sa Ginoo o grasya nga sobra pa sa akong ikinahanglan. Dili man ikay tuburan sa lana. Ang Ginoo may tuburan sa lana. Pero pag-andam og sudlanan para sudlan sa Ginoo. Ug unsa man na? Empty your pouch. Kay ug ihatag sa Ginoo ron ang kwarta nimo, nya puno ang imong sudlanan, muawas ra to siya. I-empty. Unsa ang pag-empty? Ipalit og slot. Di ba? Ang sa may ganahan ninyo, bag-ong tubig o daang tubig? Bago. Kay kanang daang tubig, mubaho na madugay, naa pa na mga nguyo-nguyo. Nga mo inom ka ana, ayaw. Ang tubig nimo karon ipalit dayon. Ang kwarta nimo karon ipalit dayon. Haron ikaugma, tagaan na sa kag bag-ong kwartas Ginoo, daghan pas imong gigamit karon.